Wala na. Oh, utungan ako. Pero? Enggak. Tara, mangga. Kumuha tagi aja nih. Wah, gagmay na. Nagani naman ni kanon. Napoy nang kaway bunga. Sa may mayuhon mo kan sa ila. Meanwhile, Tayo ay ganina na makuha diri ay. Putdon din ang kalabihan ni maulit ko no. Lah, tadi. Tadi ko. Dah. Ambil ko. Nanya pa na on. Nah, hapit na ta. Makapanghit ang gutom. Ta. Tara diri. Ay, sini tahu diri. Ano? Singon na tagi along balong. Naman. Piste. Buta man kana. Kana kana. Tara ta. Aman. Kini nga butong ko. Grabe ka dagko oy ka pa kay ba? Nanong. Naman. Aman, itaamok. Tagananong. Anaan, ha? May adlaw nung. Inyo ning kalubian nung. Oh. Buhay ta na mig butong sa manong ba kay di ka pa migdabaw nung gabaktas ra mina. Oh, Ano ko igsuon. ay butong mo daw. Tata. Sila na itong pakat katon. Pwede. Banta. Loh! Naraw ka dagko sa butong mo. Uy. Akaw, tawagin ito. Ah, para sada. Kita tagi diri. Suso. Eh. Ay, butong ko. Maghinay oy. Uy! Ano ba dia? Koy, nagdintura ka magtindog. Ano nga? Ano tugod? Say hamuhawa na po ka diri ha. Dira ka diha. a few moments later. Mon, una ka, Mon. Wow! Na. Isa! Hoy! Awa dia! Patagangan ka! Yawa ni mo eh! Dong, pwede pa mo ditulong ba? Pwede kan dia. Di tilawan sa namo nimo kami una kay kami tagiya. Meanwhile, Agman. Ay, sa food. Ah, yawat ta banga oy. Nagana pa ninyo ha? Gabi, alam ko. Ah! Kalami! Yaw, kalami ay. Kami sa una, kami may tagiya. Kami sa una. Si gusto ba magbutang lang dito, dato ninyo ito. Ah, kanina ko, sakto naman eh. Ano sa naman yung suot? Sik. Ikaw lang danoy, kilamig inoy. Sik, tara tagiya Sik. Mangulit na ta. Munggong! Barinig kita sa mukha eh! Kasi lang. Ngato sa milong. Oh, sige, Gol. Kami may pang dali, balik. Sige. Bola lang yan! Tol. Ayo. Ay, bus. Sabi mo, gusto ka magkaan, bus. Mudong. Grabe na akong padako diri sa lubi ba? Kamura din ang uha diri di ay? Bus, gusto ka magkaan ba? Limutang naman ka na ako. Butong. Kisa mag-ingon sa inyo nga mga butong diri. Atong nagtagiya na ganyan, bus. Itong nagka ka buok. Tagiya nga ako may tagiya diri. Magkaon di ah. Oh, hindi ka kuan kay diri ah, ikaw. Ikaw. Yo, ipabuta-buta dayon ka. Diri be.
Dali dire, dali. Aman takon. Ah, dili ta, dili ta. Aman. Dili dire. No, no, Sakit na. Para di ka kuan. Ito lang kapag kuan di mga katambay. Shout out day ko Meme, mga kang- katambay kang Alger Habana Habana. o kang kang Giri Minsuaes. Minsuaes. O shout out po day me kang Manuel. Manuel Anyura. Anyura. Ya. Og napay isa. Amping ka na, amping. Na shout out po kang BJ Butuna. Oh, kung kang Tinoy Lusada. O kang Joshua Anyura. O kang Joshua Lusada. O katamtam Lusada. Oh. So mga katambay, don't forget to follow and share and like among mga video. O ganing i-subscribe din sa YouTube channel na mo, Tambay TV Vlog. So mga katambay, kung gusto mo nga ma-shoutout mo, comment lang mo sa amo ang comment section. Kay para pag sa sunod na video, ma-shoutout gyapon mo. Okay, maura to. Bye!